ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tukugan na ipalagyo na sa lahat Ginoo sa Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o gagungma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagdawat nining santos nga misa o pangayoon ta sa Dios ang iyang gugma o kaluoy. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamon sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa urapag buhat, kinahanglang buhat. kaya akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo magiampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadton ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Uamahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya nakabalita ang hari sa Assyria nga si Tirhaka. Ang hari sa Ethiopia nagpainguna sa Assyria aron pagsulong kaniya. Sa pagkabalita niya niini, nagsugo siyag mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla niya ng imong Dios nga nagsaad kanimo ngang Jerusalem dili gayud mailog nako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mga hari sa Assyria sa tanang nasod nga ilang gisulong. Gilaglagayod nila sa hingpit. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo sa Ginoo ug iya kining gihikyat sa atubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya, O Ginoong Dios sa Israel, nga anaa maglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin. Ikaw lamang ang Dios nga naghari sa tibuok kalibutan, ug mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatia in taon ako, O Ginoo, ug tan-awa ako.
Pamatia ang mga pulong ni Sinakirib, nga niya nining sulat, nga iyang gipadala kanako, agig pagbiay-biay kanin. Tinuod, o Ginoo, nga gipalaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod, o gipanunog nila ang mga Diyos sa maong mga nasod, kay dili man sila tinuod nga Diyos, kundili mga binuhat lamang sa tao, gikan sa kahoy o bato, ug nangaog daw ang maong mga Diyos. Busa karon, o Ginoo, nga among Diyos, luwasa in taon kami sa hari sa Assyria, aron masayod ang tanang gingharian sa kalibutan, nga ikaw lamang gayud, o Ginoo, mao ang Diyos. Unya gipasaguan ni Isaías si Hari Ezekias nga gigtubag sa pag-ampo sa hari. Ang Ginoo miingon, gibiyay-biyay ka sa katawhan sa Sion, o gikatawan kanila. Kay sa Jerusalem may mga tao nga mahaybilin, o sa bukid sa Sion may mga tao usab nga magpabiling buhi. Buhaton gayud kini sa Ginoo tungod sa iyang gugma. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria. Dili siya makasulot ni makaduol nining syudara, ni makahigayon siya sa paggamit sa iyang pana. Mupauli siya siyang nasod agi sa dalan nga iyang giagian sa iyang pagpaingon nganhi. Dili siya makasulot sa Jerusalem, kay panalipdan ko kining syudara tungod og alang kanako og sa akong alagad nga si David. Og niadtong gabiuna, niadto ang anghel sa Ginoo sa kampo sa kasunduluhan sa Assyria, og gipatay niya ang usa ka gatos og 85,000 ka sundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria sa pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa si Sinakirib, ang hari sa Assyria, mipauli sa ila o didto puyo sa Ninive. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angayng daygon diha sa syudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid labing matahom sa kabukiran, mao ang kalipay sa tibok nga kalibutan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan, mao ang syudad sa dakong hari. Ang Diyos anaa sa iyang mga kuta, gibantog siya sa pagkadalang panan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. O Diyos, ipalandong namo ang imong gugma sulod sa imong templo. Sumala sa imong ngalan, O Diyos, mausab ang imong kadayganan.
nagabot ngadto sa kautlanan sa yuta, sa katarong puno ang imong kamot. Ang Diyos nagasasagang sa iyang siyudad, ang agos sa kaluran. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig mosumbalik sila og mupaak kaninyo. Ug ayaw iisa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno. O kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan magsigpit ang ganghaan og malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Og diutay ra ang nakakaplag niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. May buntag kanatong tanan. Mga igsuon, adunay panultihon nga nag-ingon, it is better to walk alone than with a crowds going in the wrong direction. Nga sa ato pa daw, mas maayo pangamulakaw ka mag-inusara kaysa mulakaw nga naay kauban, apan padulong sa sayop nga dalan. Mas maayo pa daw nga mulakaw nga mag-inusara nga padulong sa husto nga dalan kaysa daghan, apan ang padulngan dili mao nga dalan. Ang atuang ebanghelyo karon mga igsuon, naghisgot kani or si Jesus nagtudlo kabahin sa unsay husto nga dalan o unsay dili. Nagpaambit siya sa duha ka klase nga dalan sa kinabuhi. Subay sa sigpit nga dalan, dili luag, apan ang luag nga lapad, husto nga dalan. Apan sa atuang kinabuhi, sanglit nga ang atuang pilion kadtong luag nga lapad, wide and easy. Dili ta mamili atong sigpit og lisod, narrow and difficult. Asa man ang atong pilion, kadtong luag nga lapad nga sayon tultulan or sigpit og lisod nga narrow and difficult. No? Kasagaran sa tong pilion mga igsuon katog yung mas dali or tawagon nato nga adto kita sa shortcut nga dalan kay mao man ang ato ang naandan or napili. Kay nganong mupili man ta adtong difficult or sigpit og lisod or makaingon ta nga nganong lisod-lisoron man nato ang atong kinabuhi nga mamili adtong lisod nga aduna may sayon nga dalan.
adto kita mamili sa luag og lapad og sayon. Apan kung kini ang atong pilion kanunay, magdala ka nato ni sa kalisod, kangit-ngit o kamatayon. Ang kani nga sayon og lapad nga dalan, susama ra sa kinabuhi nga nagpakasayon. Walay responsibilidad, walay balaod, walay patakaran nga sundon. Kana bang kinabuhi bitaw nga murag latagaw kanunay, wala tay disiplina sa atong kaugalingon, wala tay sakto nga responsibilidad or salaktod nga pagkasulti, nagpakasayon ta kanunay kay atoa may mas sayon nga dalan. Kasagaran sa atoa mga igsuon, mas daghan ang mupili ni ana kanang kinabuhi nga dali rapod mahuman, pero dali rapod mahuman ang imong kinabuhi. Kay wala may hinungdan, nagpakasayon man ta pirmi. Apan sa lain nga bahin, ang sigpit og lisod nga dalan mas makahuluganon kaayo. Kay sa atoa nga pagpili niini, sigpit og lisod, aduna may dako nga responsibilidad, adunay dako nga disiplina, self-control, adunay moral values, subay sa sakto, unya nagsubay pud ta og unsay gitudlo sa Ginoo. Kinabuhi nga pagsubay sa mga balaod, kinabuhi nga subay sa naay patakaran, kinabuhi nga patas sa pagpaningkamot, kinabuhi nga adunay sakto o aduna boy dili sakto, sigpit nga lisod. Kining duha ka dalan mga igsuon, nagtudlo kini kanato sama sa gitudlo ni Kristo sa iyahang mga tinun-an. Ang dalan nga sigpit nga lisod, susama ra pud kini sa iyang giingon sa iyang mga disipulo nga di ang makaplagan sa Matthew 16:24 nga nag-ingon, "Whoever will follow me must deny himself, take up his cross, and follow me." No? Kung gusto kita nga musunod sa dalan ni Kristo, atong dawaton ang atong kaugalingon, musunod kita ug pas-ano nato ang atoang krus. Hinaot nga dili kita magpakasayon permi sama sa usa ka tawo nga namili ra og dalan nga naay shortcut kanunay, nagpakasayon, walay responsibilidad, wala pa'y direksyon sa iyang kaugalingon. Kani nga duha kadalan mga igsuon, mao kini ang atuang pamalandong dili lang karong adlaw kundi kada adlaw. Hinaot pa unta nga sa matag pili nato kanunay sa unsay sakto o dili, ato ang pilion kanunay ang dalan ni Kristo nga mo'y magdala nato sa iyang gingharian, nga may magdala nato sa iyang responsibilidad ug mo'y magdala nato sa unsay sakto. Karon sa ingon ni ana, ang ato ang direksyon sa kinabuhi o ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan, ana ay tumong, ana ay purpose, ana ay direksyon, kay gipili man nato ang sigpit og lisod nga dalan, apan inig abot ngadto sa padulngan, hamugaway, tungod kay anaa or atoa man didto si Kristo kanunay naghulat kanato. Hinaot paunta.
Misaad si Kristo nga sa masigpit nga ganghaan magdala kadto sa kinabuhi. Mudangop kita sa langit nung Amahan, masaligon sa pag-ampo nga gitudlo kanato sa Ginoo, ug mutuaw kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magiya sa panon ngadto sa ganghaan padulong sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga isip usa ka katilingban, tagdo nato ang usag-usag, uban ang pagtahod, ang pagsabot ug ang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita nga mga nasod, maninguha unta padulong sa masamputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakisangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita alang niya atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga tumano nato ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa atong maluluyong pagtagad sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa naglanlaing balatian, makakaplag ug kusog ug kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imuntang isipon nga takos ng mapuslanon alang kanamo, nga landong Teofilo Kamumot, Obispo, o Joel Chevalier, Pare, mabayan na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang nangamatay nga mga matuohon, mabanhaw, uban kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Diha sa kahilom atong ipaabot sa Dios ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Langit nung Amahan, mugnaa sulod kanamo ang matinud-anong kasing-kasing sa ingon higugmaon ug tahoron namo ang uban sama nga imo silang giparbahandi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga makakagahom sa tanan. Dawatan natat sa ginawang sakripisyo igad sa mga kamot. Alang sa pagdaig at paglimaya sa iyan, alang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang sa masimba. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinloon ta kanamo sa hunahuna o sa kasing-kasing, nga kanunay nga magmahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang bayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay tumataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imo gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa among kasamahan. Tungod sa imong kaluoy, busa mataro nga ang tanang mga binuhat magalagad kanimo. Ang tanan nga among tinubos magdahig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa iyang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan nga gikinin, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ipakita ta ang panag-inigsuunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko kami kalawat kanimo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas sa dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili ka duha-duhaan nga kaluwasan, ug dada kami nganha sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasam kayo. O panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo og magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang gugma og kalinaw ni Kristo. Sa Diyos.